natong tanan mga sisters. Maayong Kanang hapon. ako dai si V. Arojado, chapter head Chapter sa 15. Lower Panagtaran, San Fernando, Cebu. Dili Kaya day ang class. among cluster head, this is Sir Ami Manogas. No? Ug maayong hapon kanatong tanan mga sisters. Atong nasayran ang atong kalibutan karon. Okay ra ba mga sisters ang akong connection, ang akong Okay ra sis. kadunggan ako diha mga sister? Okay ra, Loud and sige. Yes sis, Tugod klaro ako. lang. Loud and Loud clear. and clear. Sige. Ang atong kalibutan karon mga sisters, malisod puy-an. Atong nasayran nga hapit na duha ka tuig ang pandemic nga naghatag og kahadlok, kalagot, kabalaka, mga kahingawa, kagubot, walay pagsinugtanay, makapangutana ta nga nindot pabapuy-an ang kalibutan karon mga sisters. No, lisod kayong puy-an ang kalibutan kung wala si Kristo sa atong kinabuhi mga sisters. Kay maoy kabubuton sa Dios nga magpuyo kita nga matarong. Atong sundon ang iyang mga kasuguan mga sisters. Atong nasayran nga kitang tanan dili hingpit. Dili ta perfecto. Walay perfecto ning kalibutan na mga sisters. Malukapat ta ug makahimog sayop nga mga binuhatan. Tungod kay dili man ta perfecto, naara gyud na nato mga sisters. Kay ang pagpuyo nga matarong, mga hulugan nga ayuhon ang sayop nga binuhatan. Unsaon man nato pag-ayo ang sayop nga binuhatan mga sisters? No una, admit wrong. Ang kuna ang sayop kung kita nasayop ug atong pangutan-on ang atong kaugalingon nga nakabuhat ba akog sayop nga nakaguba sa personal nga relasyon sa Ginoo ug sa atong isig ka tawo. Kung nagabuhat ta mga sisters, kung nakabuhat ta og sayop atong angkunon. Kay gusto sa Ginoo nga kita mangayo og pasaylo ug masubo sa atong mga sala apan dili sa pagsilot sa atong kaugalingon. Ang Dios gugma, mahigugmaon siya kanato. Dili siya mosilot kanato mga sisters. Kung unsay atong binuhatan, balik ra gyud na nato. No? Motoy giingon nga kung mo tanom ta og maayo, muani sa ta og maayo, kung mo tanom tag hangin, muani sa tagbagyo. Unya ari na ta sa contrition and self condemnation. Ang contrition di mga sisters mao ang pagpangayo o pasaylo sa atong mga sala ug masubo sadta nga kita nakasala. Aduna day duha ka klase ang kagulanan o kasub-anan mga sisters. Una katong godly grief and worldly grief. No, unahon na to ang godly grief mga sisters at itong mabasa diha sa 2 Corinthians 7 to 18 ug Matthew 26
verse 69 ug Mateo 27 verse 5, no? Ang una, ang godly grief, kining gikasubo ni Pedro nga gilimod niya ang Ginoo. Kapila man to gilimod ni Pedro ang Ginoo, mga sisters? Diba ikatulo pahigayon? Apan tinud-anay ang iyang pangayog pasaylo sa Ginoo. O gipasaylo siya sa Ginoo, mga sisters. Ang iyang kasubo naghatag og kalipay sa Dios. No? Unya ang worldly grief tungod sa pangandoy nga kalibutanon ni Judas, iyang gibaligya si Jesus. Pagkakita niya ni Jesus, naguol siya. Kay nakahimo siyag sala, no? Dako kayong sala. Unya iyang giuli ang kwarta ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug nilakaw siya. Si Judas wala makapangayo og pasaylo sa Ginoo. Mautong naghikog siya, mga sisters. Si Pedro nagbasol ug nakapangayog pasaylo, naluwas. Samtang si Judas wala makapangayo og pasaylo ug wala sad suli ang iyang mga sala, mga sisters. Ang pagpangayog pasaylo makahimo nato sa paghinulsol ug maoy mudala sa kaluwasan, mga sisters. Kung makahimo da itag kasalanan, mga sisters, ato ra gyud buhaton nga maghinulsol ta, mangayo tag pasaylo aron maoy mudala nato sa kaluwasan. Mangusod ni mudala sa kausaban sa kinaiya. Daghan man kaitag mga bati, mga sisters, no? Kamo siguro wala mo'y mga bati nga mga kinaiya o pamatasan. Pero ako daghan kaay kog mga bati. Mauni mudala nato sa kausaban sa kinaiya nga mahimutang matarong ang atong mga bati, manindot ug mahimong matarong nga tawo ug may kahingawa sa uban, no? Unya ang self-condemnation mao ang dili pagkausab sa kinaiya ni makapalikay sa sala. Mao kini ang magdala sa kaugalingong kabalaka. Mao ni giingon nga ang uban miingon nga ang kaugalingon ray gihuna-una. Wala maghuna-una sa uban. Dili sa sayop nga binuhatan. Unya mosangpot di ay ni, mga sisters, sa mga kayugot, no? Pagsalikway sa kaugalingon, pagkawalay kadasig. Usay makaingon taon sa man siya, dili man madasigon, nga naa man ta nagserbisyo sa Ginoo. Nya atong tan-aw nga magul-anon. Self-pity. Kini ra ba, mga sisters, mauni makapawala sa gana sa atong pagpanerbisyo ug sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Unya ang Espiritu Santo makahimo og kausaban sa sala. No, ang Espiritu Santo, mga sisters, dako gyud kainig ikatabang kay mauni makausab sa sala ug tinuuray nga paghinulsol. Kinahanglan genuine gyud ang ato ang paghinulsol. Ang Espiritu Santo maoy muhimog paagi nga mawala ang atong kalagot, di pa gyud kalikayan nga maglagot ta sa atong isig ka tawo, bisan gani sa atong pamilya, sa atong mga anak, sa atong bana.
Dili gyud nato kalikayan nga maglago ta. Usahay pagani mahiubos ta sa atong isig katawo, sa atong mga sisters. Ang Espiritu Santo ang muhimo sa tanang mga pamaagi. Labi na gyud aron magkauli ang mga maayong relasyon kung adunay mga pagpanagbangi mga sisters. Dili kay sa atong kaugalingon. Unya atong tinguhaon ang larawan sa langit ng hukmanan. Aduna day larawan sa langit ng hukmanan mao ni giingon nga heavenly courtroom. Didto day mga sisters, kung atong i-picture ang heavenly courtroom, ang Ginoo di ay maoy huwis. No, ang Ginoo mo'y judge. Kita maoy akusado. Si Satanas ang prosecutor ug ang Holy Spirit si Jesus maoy mo dipinsa kanato mga sisters. Si Satanas gusto maninguha nga maguba ang atong pagpuyo, no? Sa atong pagpuyo sa ato ang pamilya, nindot kaayo makaingon ta nga nindot ta ang mga pamilyahan, no? Loving, kanang manimba, uyog tanan, kung asa sila kanang mga outings na agyud kumplito ang pamilya. Pero si Satanas di ay maninguha nga maguba ang tagsa-tagsa ka pamilya. No, daghan na kaayong nga guba nga pamilya mga sisters. Dili lang sa pamilya, kundili sa maayong relasyon. No, kay bisan og ginagmay lang kanang ginagmay ra kay ang hinungdan. Usay utlanan ra sa yuta. No? Muhon ra gikaingnan. Maninguha gyud si Satanas nga maguba ang atong maayong relasyon. O dili lang sa maayong relasyon, hasta pa ang atong mga maayong huna-huna, iyang gubon, no? Example kining naatay mga atong huna-huna nindot maay tagrelasyon sa atong isigataw, mo come up lang sa atong mind nga kanang mga dili maayong mga huna-huna, injikan sa yawa ang atong mga maayong huna-huna kay mao man ay iyang tinguha. Mao man ay tinguha ni Satanas nga maguba ang atong maayong huna-huna mga sisters. Unya, nakahibalo ba mo mga sisters nga si Satanas aduna di ay siya'y paboritong techniques o taktika? Nakahibalo ba mo anak mga sisters ang iyang taktika nga paborito mao ang pasangil, no? Dali ra kay na niya kuan kining pasangil, usay pasangilan ta. Bisag dili kita mo'y nagbuhat niya, usahay ra ba kini si Satanas maghimo gyud ni taktika niya. Gusto ni Satanas nga kita pasakyon ta sa iyang mga taktika mga sisters. Kinahanglan magbantay gyud ta kay kung kita ra ba pasakyon ni Satanas, dili ra ba gyud na gusto si Satanas nga kita adto mosakay sa iyang luyo. Gusto gyud ni Satanas nga mosakay ta. Pronsit gyud ta permi mga sisters. No? Unya kung mosakay ta sa iyang mga buhat ni Satanas, nagpagamit na taniya. Usa ato gyud nang bantayan mga sisters. No? Right approach to problems, mga hustong pamaagi sa pagsulbad sa problema mga sisters. Kinsa may walay problema nato karon pataas ang kamot. No, kitang tanan aduna gyud tay mga
problema mga sisters mao ni mga pamaagi, gustong pamaagi sa pagsulbad sa problema. Kung puy-an nato ang pagkamatarong mga sisters, sure gyud ko nga malikay ta sa sala. Dili gyud ta bubati ug kalagot ngadto sa uban. No sin, no guilt feelings. Hayahay kaayo ang atong dughan mga sisters. Apan matingala ta nga daghan gihapon ang magpakasala. Kung makasala ta, ang sekreto mangayo ra gyud tag pasaylo ug ang kunon ang atong mga sala mga sisters. Ayaw padala sa imong pagbati. Isipa nga gamay ra ang problema. Kay kung kita man gud mga sisters, kung daghan na gyud ang atong mga problema, mingon ta sus di anjud din ako kaya ni mga problema, unsaon na lang ni. Kung magpadala gyud ta sa problema, ato yung pagkadak-an ang problema, maluya gyud ta. Pero atong hinumduman mga sisters nga ang Ginoo mas dako pa kaysa atong mga problema. No, mga sisters? Ibase ang imong kaugalingon sa Dios nung kamatuoran. Ang problema natural ra gyud na sa atong kinabuhi, no? Kung naatay mga kalagot ug mga sayop, atong buhaton mangayo ra gyud tag pasaylo. Nya kung naasay mangayo pasaylo nato, muhatag pud ta sa atong pasaylo mga sisters, vice versa. Unya kung masayop ta, mangayo tag pasaylo, atong lihukon dayon. No, kung naa man gani mga pagbingkil-bingkil unsa pa man na diha, mo na giingon nga dili gyud nato pasawpan sa adlaw. Dili gyud nato paugmaan mga sisters. Kinahanglan ato gyud dayong mapatsak. Kay ngano man mga sisters, wala ta kahibalo sa atong kinabuhi kung naa pa bata ugma. Wala ta kahibalo kung kanus ata niya kuhaa. At least man lang andam ta kanunay sa atong kinabuhi. Unya atong lihokon dayon dili nato pahugmaan. Kung adunay pagbating masayop mga sisters, baliki ang nangagi ug limpyuha ang sayop, no? Mingon ta nga kapila naman na siya makasala oy. Sige lang balik-balik na iyang sala. Yung anak, sige lang kuno balik-balik. Unya ang Ginoo mga sisters wala man na nag-ihap sa atong mga sala. Kinahanglan atong limpyuhon ang sayop nga anaa kanato. Kay kung ihawas nato sa atong kaugalingon mga sisters, dili ta magtinir og mga kalagot, kayugot, unsa pa man na diha mga sisters. Kanang nindot kaayo ang paminaw sa atong kasing-kasing. No, atong paninguhaon nga maplansa ug malimpyo kini. Unya
ang pagpangumpisal makatabang gyud kaayo kanato. Sa una, mangumpisal ta usara sa usa ka tuig kana ra yung uliwi. Pero dili day mga sisters kung mahimo once a month kung makahimo tag mga kalapasan kay dako kay nagmakatabang kanato. No mga sisters? Na ato'y usa ka kauban ako ngano mangumpisal man ta. Mawa man ko'y salang nahimo. Kining kuan wala na to'y bawi nga bisan di ay sa huna-huna makasala na ta mga sisters no. Mauna sa ato ang mga buhat kung sa wala pagbuhat sa kinahanglan natong buhaton makasala na di ay taana mga sisters. Abi na ko sa una nga ako makakuan lang gid ko makapamakak ko makapanlibak ko unsa maura na akong sala dili di ay bisan di ay sa atong huna nakasala na ta. Kaning ato ang gusto ta mo patay kanindot biyang patyo na ani bisag pinaagi lang sa atong una-una dako na day nang sala mga sisters. Mauna nga kita makasala gyud ta matag adlaw. Mauna nga maninguha gyud ta nga makapangumpisal ta. Antong pandemic bitaw sa buol gyud ta nga kuan sa nato pagpangumpisal nga dili man ta kaduol dito sa simbahan. Diri ra sa virtual, no? Unya hindot sad kaayo nga ang atong kasing-kasing ba limpyo permi. Kay ngano man gud mga sisters, kung ang atong kasing-kasing puno sa kaaligot-got, puno sa kayugot, kontra diri, kontra dito. Kuan man guna siya mga sisters, imbis ang grasya nga mo pour out diri sa atong kasing-kasing mababagan. No, sama sa usa ka salaan ba? Kung magsala tag usa ka kuan kining sala ta sa usa ka kanang lubi kung daghan kay na siya mga unsay ngalan ana mga hugaw dili gyud mo pour out dayon ang tubig kay ngano man naamay nakababag imbis buhagayan ta sa mga grasya nga ihatag sa Ginoo diri kanato dili mga sisters kay ngano man unsa may makababag diha sa atong kasing-kasing ang kalagot, ang kayugot, ang kapungot, ang mga ut-ut nga hagbay rang nagpuyo diri sa atong kasing-kasing mauna nga ato nang ikumpisal ngadto sa pari aron malimpyo ang atong kasing-kasing ug mabuhagayan ta sa iyang mga grasya. Kay kinsa may dili gusto nga makabaton ta og grasya sa Ginoo mga sisters. Kitang tanan karon nagkinahanglan og grasya sa Ginoo. Labi na ron nga krisis kaayo, daghan kay tag mga panginahanglanon. Busa kining tanan ato ning isurrender ngadto sa Ginoo. Oni nga ang pagpangumpisal makatabang kaayo kanato. Ang CFC, Handmaids of the Lord, ang importante mao kung giunsa nato ang pagdala sa usag-usa nato ka mga kaigsuonan. Unya ato ra gyung buhaton mga sisters ang pagka matinud-anon sa pagpakig-uban ug pagpakigsulti sa usag-usa. Kinahanglan magmatinud-anon ta sa atong tagsa-tagsa ka mga kaubanan. Dili ta magtakuban, no? Nya kinahanglan sad makigsulti ta sa tinuoray sa usag-usa mga sisters. No, labi na karon buol kay palandungon ni ining pandemic nga atong mga sisters halos na lang dili nato makit-an kay tuwa sa mga lagyong lugar dili sad ta makaadto kay kining kanang pandemic pero ang Ginoo
nangita gyud siya pamaagi, no? Kining lipay kaayko ni ining mga virtual nga mga kaning mga pamaagi nga gihatag sa Ginoo. Kay bisan pa man tuwa sa lagyong mga dapit, no, nagkit-anay, naghimamatay. Hoy, kumusta si Sir Audrey? Kumusta si Sir Ami? Magkakita nata tungod kay ang Ginoo na asad. Kung si Satanas na ay pamaagi, ang Ginoo anaasay pamaagi nga kita magkakita ay magkasulti ay sa usag-usa. Kinahanglan makapunta sa paghatag og pasaylo, mga sisters, no? Sa una bitaw mga sisters, kini bitang pagpangayo og pasaylo, hiniktan ka iniglanot nako. Sugot ko mag-away pila ka semana, pila ka adlaw, so wala pa ko sa community. Pero karon nga naa ako sa community, mga sisters, daghan kaayong mga kausaban sa akong kinabuhi, no? Sa una lisod ang pagpangayog pasaylo. Pero karon kay naa naman si Kristo sa atong kinabuhi, sayo na lang. Usahay makaingon ta nga kita mo mangayog pasaylo sa ilang mga sala diri ka nato. No, di ba mga sisters? Naminaw pa mo mga sisters, hapit na ta mahuman. No, kinahanglan atong katunon ang paghatag og pasaylo ngadto sa uban. Kay ang pagpakasala tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To God be the glory ug maayong hapon kanatong tanan mga sisters. Maayong hapon.